Mga ka-SR, mga kabisaya, mayong adlaw. Ang atong bersikulo karong adlaw kinutlo sa Galatians chapter 3 verse 21 nga nagkanayon. Nan ang balaod batok ba sa mga saad sa Dios? Ang Dios dili motugot. Kay kun aduna pay usa ka balaod nga gihatag nga makahatag unta og kinabuhi sa pagkatinuod ang pagkamatarong pinagi unta sa balaod. Kini mao ang pag-ingon. Kung ang tao mahimo pa unta nga magkinabuhi, sumala sa balaod kini makahatag og kinabuhi. Ang tao bisag unsaon dili gayod makatago sa matag gamay nga detalye sa balaod. Si Jesus wala mianhi aron sa pagwagtang sa balaod, kundi siya sa pagtuman sa balaod. Iyang giatiman ang tanang sakripisyo o mga ordinansa alang kanato. Ang sakripisyo sa lawas ni Jesus sa krus nagatiman sa tanang mga sakripisyo alang sa tanang panahon, alang sa tanan nga motuo. Ang atong pagkamatarong atong naangkon tungod kay nahugasan na kita sa dugo ni Jesus o gisuloban sa iyang pagkamatarong. Salamat ug maayong adlaw.